For today's video mga idol, naa na sa tay buhaton. Ay so, si Migo Kulapo ato na sa itong bisitahon. Unya, sa nisti, ato to siyang paimnon. Kahibaw na mo, pinanggabaya kay ito na to mga idol. Dalira kay kong mingawon. Oy, Manny Chris TV, kibaw ko, naan sa kay mga kabuang. Naan na siya siguro kay laing nahuna-hunaan. Nakatagaan yung kain ko piso, si Migo Kulapo, maro na kayo sa pagkakaron. Gahi na kayo ilaron. Unya, akong suwayan kining diskartiha. Agoy, dara. Akong butangan ang nisti og sili mga idol. Hala, tanawa ninyo mga idol, kumusaril ba ning diskarte na to karon? Si Sir Porcopio ato ning konsabohon. Konsabo gyapon Sir Porcopio ha. Sir Porcopio. Darang sili mga idol. Sama na. Dukdukon to na. Dukdukon na to ni. Okay. Asan ka para dukduk tol? 4 ka. Lupot sa baso lang, lupot sa baso. Amuan na ning sugdan mga idol para mahumanan ni dayon. Unya si Migo Kulapo ato na dayon tong atuon ug ato na yung paimnon. Dukduk. Di ka ba dukduk, may lang kagkuan. May lang kagkaon. Akong gipulihan si Sir Porcopio og dukdok mga idol kay mura magwalay kaon. Mura man nigigutom mga idol. Ngaon may kahuman mga idol. Muwagtar na lagi ni, muwagtar na ni. Pagbaganam sa niskaon kon. Di ba no? Ato to bisitahon, tanaw na to makailan to to. Mas mailan ba dito? Si Sir Porcopio akong gistoryahan nga maro na kay si Migo Kulapo. Baro nito nga agi tol. Nagpa-puntis ko kuan ba? Kaon og kining kuton kindi. Na. Di ko hamong-hamong una kapag ikumukuan. Champion gid siya. Pitis Cooks TV. Baro kayo. Ya pagkuman istorya og kuan. I love Tisa. Dali ana nag istorya kay love Tisa lay. Karon na to ni isa. May isahan gini siya ron. Di ka na mo magduda ron? Adi ni magduda. Karon mo na to kuan kini. Karon mo na to arte-arte ba. Dugmok na mga idol. Ya butangan tanig sabaw. Butang sabaw. So magkutaw ta. Ato din sila panudlan. Kani. Nay parayaha. Nay pasimple para tual ko. Pag malipatan na lang. Adi na malipat. Kita kay nung ana. Di kaya botol bit. Di kaya mo. Ano ba? Kani una ha. Ya boleh. Oh, ya bona. Ya bona. Nah. Kita sa sekolah ko na. Suka na sekolah ko. Sudli na kanang sudlanan. Pangit. Amo gining tarungon og diskarte mga idol. Syempre, parang dilit na mabuking dayon. Unya, para mo ipikto ging kahalang ang kining plastic ato ning linuan. Manoy Chris TV, basin og almoronason si Migo Kulapo ana. Ayaw ka bala kalulubot yo. Kay kana si Migo Kulapo paimnon sa nana mo og tiki-tiki. Unya, si Sir Porcopio ni aksyon ka bala ka. Buka tol. Ha? Di ba ho? Di maho? Di na suka. Deng dia na ni. Pada siya kan kablihan sa dito senado para magawa sa iyang bahaw. Dili ang teknik ani paimnon ni Kulapo. Kay sisir mo ginay ikaw man. Imo na ihatag og kining udito. Simuton ba na? Sa kulapo. Padahon Kulapo. Di ba? Oy, Manny Chris TV, sutuha man dahil nimog mga diskarte. Ako nagunain ko piso, dili man ka mo bilib na ko, good. Manay Chris TV, mabilib na jud ko nimo kay permi nimo na ilat si Migo Kulapo. Dapat lang yun, John. Kay ni-eskwela ko sa Sweeto School. Kanang inig uliba, daghan kayong bukol. Kay ang akong maestro ug maestra, kusog kayo manukol. Unya, humanan ni nimog sala mga idol. Kining nisti nga among gipalit, timplahon na namo karon dayon. Unya, nipalag si Sir Porcopio mga idol, kay ang akong gikutawan, kabo mas sa CR. Sa kutawan mo tol, kabok mo siya tol. Naaw sa mga dia. Kabo ko si CR. Nang lami dia. Timplado na ni daan mga idol. Unya karon sugdan na nato ni Mikos. Atong isagol ituyok-tuyok. Unya iyabo dayon ang siling nga dinukdok. Oy, Manny Chris TV, mangutkot dito sa kaspas Migo Kulapo ba? Ayaw ka bala ka ingko piso, tambal man ni sa panuhot. Inighuman nimog inom dagko kay kagsingot. Mas nindot ginitilawan mga idol para makibaw tag unsa epekto ani niya karon. Ato nang tilawan gid kung hangit, tilaw ya. Tilawi. Si Sir Porcopio igura ni katawa mga idol. Unya karon dili na nato ni dugayon. Ato na ning isulod unya takloban dayon. Ay sos maro bayata. Ako ning gituyo ni plibura para parehas ng kolor ba. Para si Migo Kulapo dili makahalata. Para sa color mga idol. Unya nahuman na mga idol. Okay, manama idol. Si Sir Porcopio mao'y akong ipadala sa sito. Unya ang usa gitiman-an gid niya pag-ayo. Kay basin og maunay yaming duha magabaan unya mi ba. Unya, let's go. Adol.
Gaya ni mo bro, ang kagtiguang. Update ka na nito, kung kumakaon, pakaon mo ba? Ato sa himo og content sa. Una ta mangaon. Tol, kung maupaw ka tol, murong kag naong kulabo na tol. Amo na nga tuon si Migo Kulapo mga idol. Ay sos, dali ra kay ni biyahe o. Kay wala may traffic karon. Unya, pila ra may istorya na abot na may mga idol. Migo! Migo! Pasti lang abti katawhan na. Tingkad na yung dunggan ba? Ana ko diha. Sige, ana ko diha. Pahapiton ko nung miniya mga idol. Unya, tiki-tiki ako nakitaan. Tay kulapo. Tay kulapo tol. Grabe. Timing kayo mga idol nga naay customer nga atong amigo. Base sa noob si Bara ni Sir Procopio, ang ilang kulapo wala na'y chisir. Oro ta chisir. Taga ano nag-chisir? Sakto gid kayo mga idol kay nakadatag chisir ba? Sakto kayo kay nagdala. Sakto kay nagdamig chisir. Pang kondisyon ba? Ni aksyon kabalaka ang driver mga idol. Kay si Migo Kulapo ni aksyon na magkalipong. Basig matangtang na ha. Tarong ang taon Migo, basig mabuwag ka mag-unang ligid ana. Pasti lang di malasa kung ang ligid mag-una. Ang driver na aksyon nagduda. Boss, wala man ay klaro mo taon, boss. Manoy Chris TV, wala man ay problema kung ang ligid mag-una kay naaman po'y reserba. Sakto kayo nagdatag chisir. Ako atong dako ha. Basig mangangkon sa kato. Ako tong dako ka chisir. Unya karon mga idol, si Migo Kulapo akong gistoryahan nga pwede bang mainom sa iyang tiki-tiki. Migo, pasyata ko Migo, be. Ako problema ka. Gamay, be, gamay. Pero wala naman chisir, Migo. Migo, wala naman ay chisir. Gamay lang, gamay. Lagi lang, ako lang problema. Susuway problema na. Si Migo Kulapo paluoy-luoy dayon. Kay mingaw lagi kuno kayo mga idol. Aw sakto kayo natay chisir karon. Unya atong gipangutan na og siyang panan-aw ni gwapo bata. Tanawin mo na ko, Migo. Gwapo ra, Migo. Migo, tanawin mo na ko. Gwapo ra tong isa ko basta. Guwapa mautawan ka. Grabe. Pastilan, pagkabugal-bugalon sa aning kanahan. Kita ni white sisir eh. Pagawas to sisir tol. Akong gimanduan si Sir Procopio mga idol nga ang chisir kuhaon na dayon. Kay guba na kayo akong naw. Oy Manikres TV, wala pa di ka maanad anang imong naw. Guba na man na daan. Naunsa, pagkabugal-bugalon sa di mo ingko pisot. Sorry kay Cox sa tulor kay mong nada Cox. Sito. Sa oras buwag iksa na. Itsa ni Sir Procopio ang sito mga idol. Pero akong giingnan ibalik sa bangko kay ato nang i-chisir karon. Dili na nato ni dugayon mga idol. Si Migo Kulapo ato na ning tagayan dayon. Og si Sir Procopio maoy atong patagayon. Tan-aw na to og mulampos pa ning among misyon. Nasa sili si Migo Kulapo pa imnon. Gisiguro pang bugnaw pa ba mga idol? Na sana una sir. Sigurista ben mo. Sigurista kay ka. Sigurista. Gumaguba pas now. Pero kayo. Puni gamay sa. Ayan lagi. Nagpapan lang na. Ay, mga ba yun? Ayo, bigo kay tungtunga brata. Tunga ka. Punan. Puni gamay, puni ka. Ang morot ka na kung ano mo. Tukas mo tama, Chili. Ito gamay. Ito gam. Dati nagkaon mga buwan nito. Ha? Nagilak ko ka. Gano'n nagilak ka. Gano'n nagilak ka. Uy, gano'n nagilak ka. Huwag ka nga ngakong kuhanoy. Lupa. Tuara, tambal sa duka ang sili mga idol. Nga ay